mamang ako ro sa di sa musukot. Labi na ako nag-drive. And then ako pananghin. Ay mag-drive. So, ako gitry o drive. Ano ko sa Talibon. Ay, may checkpoint na po. Dan ako sa Trinidad. Checkpoint ay sa Trinidad, Pagawas. So, okay. Nabay na sa checkpoint. Continue. Magkuha ko sa home stock na akong ipadala sa Cebu. Ang kitawag sa Cebu, kaya di naman lagi pwede makumpra na sa Cebu. Kaya naman, may barko na masakdan. Kung tao, pasahero, ano man pasaheroan, as usual, tawag na naman tayo sa Cebu. Then, may ganun, kaya nakapapoy na barge ng karga o doon. Kung natong kahon, natong karon sa Bear sa Talibon. Gabi itong isakay dito sa Cebu, guys. And hopefully, dali na ito mahuman ron. Yan ang side checkpoint. Checkpoint para sa Talibon. Ay, buti na lang. Para stop din ang mga salopet. So, ang atong stock nakuhaan, guys, stock na mo sa mga tindahan dahil naroon na isud sa pizza. Ay, palit bugas. Naginan siya kamay. So, niyan ako dapit sa San Roque, Talibon, Bohol. Ngayon si mama, guys, na ay driver mag-drive sa multi-cab, pero nagoray voluntaryo ano din ako gasto ato. So mas driver madoho pa man nga ay kaya naman ko. So ayan, first time pa din akong drive dani pa doon sa Talibon. Mostly atong kuan sa Ubay Rata tawag. Hindi lali mag-drive. Hindi lali mag-drive. Yung driver di mo dahil lali mag-drive kung lang so. Ikapoy na ko, guys. Pero kapit lang, laban lang para sa pamilya. Tadang, tadang. What's this? Slow down. Yun na dahil nagtrabaho sa Sada. Dahil na balik dyan watermelon na rin, guys. Hindi mo na patanawon kay rifle isod. Na siguro
siguro yung watermelon na mga tanong. And I will be na may kanta kay Katugon tao guys. Katugon, Katugon. Udah mo. Ini ako. Nagagak na tricycle. Akala mo muna mo. Hinay-hinay rata guys. Hinay-hinay rata drive. Kita mo na oh my god. Parang na-discuss ka guys. Nagkaroon ko siguro na ala nagbaning kuhan sa poste guys. Pagka sayangas pa rin. Pagkapiko nag-discuss siya karon pa Estrada ni Bangga sa poste guys. Hindi na ta makiasyoso kay ito na padet kumang padet oh dyan ako rin sa Patalan guys na so sad kay ang gipangita gusto ka stock na ho. Supposed to be 11 ang akong stock sa bundle. And then ang nakita na ho is only 10. So we have 1 lakh. Kuang tagusa. Ngita tas usa. Ang pangitaon murag mangita na ni og. Ay takay guys ay. Ini pa kayo. Bigyan ka nakita na ako. Kompleto na gyud pero magkuan patag withdrawals. Taga pagbayaran. So yeah. Usa na sa mga card guys. Papadutooban. So tirinit. Nag-checker pa nag-check pa wa pa naman ay ato bangon pa ning ron. Ay okay. Yun dyan alay bar. Ugga mo ka ano. Nauggan ako. Landong. Owan po landong. Landong 15 RD LGG DDT Manila Pina RD Landong alay bar. Onsi? Oo. Ni? Hay maron? Na isang ipon? Upat o to ay ko ano to? Hay maron? Ipon to nga rin? Upat o? Taghan man din to. Ha? Upat na dyan eh kani. Onsi rin man eh? Oo. Upat o... O, dahil anang upat ito? Oo. Hay maron? 1, 2, 3, 4. Oo, paliw ko dadari ka ito ipon sa una. Oh. Nuli na po guys. Ini yung karga. Wala tayo. So far. Kapit ako maabot.
Okay, so okay. Ikapoy na po. Ikapoy biyahe. Okay, sa Tagamay guys. Yung karga. Yan ako sa Alicia. Pero pa ko niabot sa merkado. Boundary pa sa Ubay. Oh. Alicia. Okay, sa karit guys. Huwag ko. Guys, unko. Paningi ko. Bahuway. So, that's it. And padayon ta. Para maabot na good. Sige. Thank you and bye-bye.